Load sa kaoy. Diyan na Inyo ang paboritong congressman nila sa may Dinagat Island. Imani na dagway mabayaran man po din si auntie. Abi na ako pro kay ka, auntie. Masulod man nagyapo ka, mabayaran man nagyapo ka. Gwapo pa kay kag isbalo. Anong yes ba ka? Mo na down, downfall kay na di mo, madam. Ay, grabe. Kabalo na mo siya nagway, ha? Grabe, ismaili kayo. Paldo kayo niya, di ba? Oh, dili na dyan ka daw. Kalaway di ba, ante, Nagyaw-yaw na yung mga constituents ba? Tungod sa imo, nawala na dyan silang respeto, di mo. Kaya grabe, traidor man po ka. Grabe. Ikaw pa'y kitabangan, makadaog. Ikaw pa'y nagbinuang. Bahay ni mo,